contribution. Ang tanang pag-antos sa usa ka inahan, gibuhat aron lang mo gawas ang anak. That is grace. Mo na siya ang grasya nga wala kay nahimong gamay nga contribution aron lang makabaton tag kaluwasan. Only the Lord Jesus Christ do it all. Sa tanan natong mga kalapasan. Mao na siya mga igsuon. So ug ato kaayo na hinumduman sa kanunay sa atong pagkinabuhi ning kalabutan. Ang grasya mao ang gasa sa Dios nga makapabag-o sa kinabuhi sa iyahang pabor ni adtong dili takos niini. Kinsa bay takos? Wala. Dili ko takos, dili ka takos, kitang tanan. Walay takos bisag usa. Dili kitang tanan takos. Nakabaton kita grasya pinaagi lang sa kaluoy sa Dios. Tungod kay dili siya gusto nga ang tanan malaglag. Unsa ang purpose sa grasya? Aron dili ta makabaton og katalagman. Ikaduha, aron dili ta makabaton og kamatayon. Ikatulo, aron dili ta moadto sa impyerno. Og mauna ang gikahadlukan sa tanan. Gamay rang linog. Kuyawan na ta. Maay mamatay. Perte na natong hilak. Og iampo pa nato ang namatay nga dili naman ganin na siya mabuhi. Og dili ta gusto nga moadto sa impyerno. Mo nang tulo. Maigsuon. Og ato kanunay hinumduman. Ang gasa sa kaluwasan ug ang kapasayloan sa mga sala anaa lamang sa tanan nga pinaagi sa pagtuo midawat sa iyang grasya nga gipadayag diha kang Kristo. Gipadayag ni Kristo. Pinaagi sa iyang pag-antos. Maabot na ang ato ang Semana Santa. Nakita nato sa telebisyon, sa radyo ang pag-antos ni Kristo. Mao na ang pagpadayag. Pero kausara na nahitabo, dili na agibalik-balik tungi si Jesus Christ tuwa na sa heaven. Og nagulat sa iyahang pagbalik mga igsoon. Apan daghan kaayo ang nawad-an sa gasa tungod kay sila nagsalig sa ilang kaugalingon og naningkamot sa pag-angkon og grasya pinaagi sa pagtuman sa balaod. O na, ang kunta grasya kung mutuman ta sa balaod. Pero we are not under the balaod, but we are under grace. Na ilalom na kita sa grasya through Jesus Christ. Mauna kay na ilalom kita sa grasya through Jesus Christ, we need to follow Jesus. Maigsoon mo na ang kinaimportante sa grasya. Then ingon dire, ang grasya sa Dios naghatag usab kanato sa tanan nga atong gikinahanglan alang sa adlaw-adlaw nga kinabuhi ug sa maong katuyuan siya nagdakit kanato sa pagduol kaniya uban sa atong mga panginahanglan. Mao na ang kinahanglan tang muduol sa Dios. Tungod kay nauduna tay kinahanglan. Unsa atong kinahanglan? Kusog. Dili itong makita nato nga wala na tay bugas, wala na tay ingon ani, wala na tay mga buhi, wala na tay mga tanom, wala na tay kwarta. Makita to sa imong mata. Pero ang kusog, dili niyo makita. Mao na atong gikinahanglan, mao na kanunay tang muduol sa Ginoo. Dili nato ibaliwala. Okay ra gatrabaho bitaw ko, lingkod ako dito sa simbahan. No, we need sa strength sa Lord mo nang mangayo ta. Pinaagi sa atong paglingkod, paghimaya sa iyang buhi nga ngalan. We need the Lord because we need the strength of the Lord through Jesus Christ. Amen. Maigsuon. Hallelujah. Next, ningon dire. Sa limitadong sukod, bisan ang mga dautan makadawat og mga panalangin gikan sa grasya sa Dios.
Ano man, kanang di magulan. Gipilit yan na rin, diri na sa presbyterian mo ulan. Diba wala? Tibuok, iya pa ulanan. So naa niya ang klase-klase sa tao, dautan og dili. So kitang tanan nakabaton og panalangin. O na sa ulan, sa adlaw nga musilak. Diba? Wala siya ningo nga, diri na ko musilak. Sa akong piniling katauhan, kung dili tanan. Mao na mga igsuon. So karon, ang grasya moabot isip gasa o regalo. Sa Ilonggo regalo, Tagalog gyapon sa. So ang gasa regalo nagikan sa Dios. Asa gikan ang regalo? Gikan sa Dios. So kung ikaw tagaan regalo sa imong bation, lipay ka ikaw mao gud ang pinaka-importante na kung ka nang malipay ka ikaw kanang regalo nga bisan naa na nako tanan. Once na naay regalo nga gikan nimo sa murag imo jud malipay jud ka halagi tagaan ka ni regalo. Nga bisan naa na ko ali sa to pa pinaka-importante ka bisan nakita na nimo na ani mo tanan pero gihatagan na gyapon kag regalo. Di ba? Mao na nga ikalipay na to ang pag-alaga sa Ginoo because Jesus Christ is the gift. Pero usahay gibaliwala nato pag mata nato mana pa simba ko dili. Usay mana ba ka mo kanta ko dili. Mo abulid ko dili. Mo pray ko dili. Mo mali ko dili. Everything is the grace of God. Wala kay mapasigarbo sa imong kaugalingon. Dili ka maka-judge sa tao kay ang tanan niyang gibuhat, gibuhat niya pinaagi sa grasya sa Dios. Amen. Dili ko ka pasigarbo nga maayo kong wali. No. Mas maayo pa ka. Galing lang I can do this because of the grace of God. Hugaw akong kasing-kasing. Hugaw ang ako muna-huna. Dili perfecto akong pagkinabuhi. Maunang dili ko takos mo barog. Apan walay makabarog. Only Jesus Christ. Only the grace of Jesus Christ. Maunang dili ko makaingon nga dili ko mo barog because nagsalig ko sa grasya sa Dios. Mauna nga kanunay makita ninyo nga usay sa pag-ampo pa lang nga gahilak na why? Because wala ko kabalo sa ako ipanurte. Wala ko kabalo sa tukma sa imong gikinahanglan. Mauna nga I need the Lord to speak nga para nimo in order mapanalanginan ka. Kay naay mga congregation nga paghuman sa simba ila gichismis ang nagwali. No, dili basta-basta kung nagsalig ka sa grasya sa Ginoo. Dili basta-basta mo barog. We cannot do it personally. But through the grace of Jesus Christ. Nagkasa sa Dios. Right, so ang gasa gikan gayud sa Dios mga igsuon. Ningon ang 1 Peter chapter 5 verse 10. Apan human sa iyang pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on kusog sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Dili matarog. Mao nang taliwala sa problema aton kay nindot na ay problema. Nindot na ay kasakit. Nindot nga na ay pagsulay isip Kristohanon because makaila ka kung unsa ka o giunsa ka paglig-on sa Ginoo. Apan kung ikaw Kristohanon walay problema, walay mga kasakit, walay mga kaguol, dili nimo malantaw kung unsa ang pagkagamhanan sa Ginoo tungod kay nagkumpiyansa ra ka sa tanan nimong kalipay ug nagsalig ka sa tanan nimong kalipay. Apan kung dunay problema, gamay pa lang ka nakahinagbo na kag problema, diha makita nimo nga gitrain na ka ni Lord tun kay daghan pang moabot nimo tun kay iyang pamaagi aron ikaw mahimong good example. Mga igsoon. Hallelujah. Next, ang gaksa gikan sa amahan. Naingon niya si James chapter 1:17. Ang tanang maayo ug hingpit nga mga gasa nagikan sa langit. Timanhi. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab o
magpakitag landong sa pagkausab. Kanindot kayo sa grasya sa Dios, importante kaayo nga ato may hundupan. Nga kana gihatag sa amahan, gihatag sa Dios. Tun kay ang Dios walay landong sa pagkausab. Dili mga igsuon, dili siya mausab. Mao na nga imong pagtuo karon kupti nga dili mahimong halong kaka. So halong kaka, malungag. Kun dili lig-on jud mga igsuon. Nag-iwan siya dire. Gikan ni Kristo ang anak sa Dios ang iyahang grasya nga gasa o regalo gikan gayud kini sa Dios pinaagi kang Moses ningon diri sa John chapter 1:17, ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moses, apan ang grasya ug ang kamatuoran niabot pinaagi kang Hesus Kristo. Una, pinaagi kang Hesus Kristo, ang grasya niabot. Dili na nga, kay dato man ko, mo simbang ko, mo alagad ko sa Ginoo. Kay naka-eskwela man ko Bible school, mo wali ko. Kay tapos man ko og dako nga iniskwelahan, ako magdala sa praise and worship. No! May iniskwelahan kag wala. Kung ikaw gigasahan sa Dios, pinaagi sa iyang grasya, you can do it all. Mabuhat na nimo. Unang ayaw pag-ukon-ukon. Kaya pag-ukon-ukon lang ka, kung ikaw, dunay garbo sa imong kaugalingon, ako na gud ni. Makabuhat ko ani. No! Wala ka, I can do this because of the grace of Jesus Christ. Ana, nagsuon. Next. Ang grasya sa Dios nga gasa, regalo, gikan sa balaang Espiritu Santo. Hebrew chapter 10:29. Karon unsa may angay nga buhaton ngadto sa mga tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya, sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Ano man tungod kay ang grasya nga gasa sa Dios gikan usab sa espiritu. Gikan sa amahan, gikan ni Kristo Jesus o gikan sa espiritu. Mga igsoon, ato kanunay hinumduman. Nganong importante man gyud ang grasya sa atong pagkinabuhi karon. Tun kay nakita nato mga igsuon nga ang mga tawo nagbuga o buhat sa tanang buluhaton pagpasigarbo lamang sa ilang kaugalingon. Apan dinhi nato masabtan nga ang tanan gikan og tungod sa grasya sa Dios. Unsaon man nato pagdawat sa grasya?